ka niuli ito? Kabalo ka nga. Huwag daghan ko labunon. Nalabata pa ako, Alfred. Ano na Anong nauno nito paniud to? Huwag ka na lumagdaan? Ako gyud pa maglungag, Alfred. Una-una ba? Ako na ning kamot sa tuang duha. Alangan, di mo man trabaho pag lungag diya. Trabaho lagi na ako, Alfred. Una-una apod. Nang nabada ko, pakunaw man diri Unsa man ang giapas diri Biyay siya na, biyay. Ano pa niyo ito? Siguro ato. Ate man na. Karon sarap. Liman iron. Alfred, paniud to lang imong gikaproblemahan. Pwede man sa ka, ikaw lang sa magtuwa dito. Magkasikaso sa imong sarili. Alfred, tanaw mo, napakoy labhonon. Ingnan niyo biyay sa. Alfred, diri abi ata nakakuha ka ng pangkonsumo nato. Yay, ano mo gulo? Bantay ko balik na ko, wala pa. Bantay lang karon sira. Kumano Sama ni. Wapay nilong agwa pa'y sudan. Napayugas sa plato. Saan ka kasing asawahan Chichik ka maminaw ma. Sira! Chichik ka maminaw ako? Alfred, wala kang kakalihok dito. Di ka makalihok mawala ko, Alfred. Magingin natin ka? Hindi mo na trabaho! Ako ang trabaho pag na ako dito. Ano ko yung trabaho, Alfred? Di ka magkakalapada ko. Huwag kayo plano mundang? Mauna punta sa napalabas sa ito, Alfred. Tingnan di ka! Mundang isa! Nahi po na yung tingog dira o kay ulo ka sa silingan. Gabi po kay ka, uy. Magka-hybrid mo ka! Nga naman ka! Huwag kayo plano mundang? Ha? Wala mundang ka! Mundang lagi diya! Kaya ka gulo! Di ka mundang! Ha? Di gusto na ko ikuan ako si mga nang bagabadi ron! Nga! Mundang ka din Hindi na kakagulo sa kuha din na ka maminaw ha! Maninan akong istorya na po ni mo! Kaysa istorya paminaw! Paminaw ba? Paminaw! Ano? Ba yung kasunong ginadriyo? O pa ginaugasan? Grabe naman yun kay ka, Alfred. Pati ang paglihok mo diri sa balay. Ako kihapon. Ano na ba? Nang labada ko para natay makaon duha. Alfred, miski usa akong kakapoy. Yagwanta na nga. Misking gamay wa kay katabang sa ko, Alfred. Miski paglihok lang diri sa balay, di ka kalihok. Pati ang Namuyboy ka na? Namuyboy ka? Ha? Imo man ang trabaho! Trabaho lagi na ako, Alfred, pero nakita ba ni mo? Naglabata bang kani ko? Buka lagi! Simple akong istorya! Undangi sa kadyot! Ha? Kaya magkagulo! Magkapaabot man na! Alfred, maulaw po ta sa napalaba na sa tuwa ko ato ng biyaan. Di na ito na humanon. Kaya nagbayad na sila sa tuwa. Pero imong gipakita jud Alfred sa ko. Pero sobra naman jud kay ka. Namuri ka mo na ka! Ha? Kasi kulang pa to eh! Si mo ato! Ha? Kasi kulang pa to! Ano na ang gayo ha? Pila ka katuig. Nag-antos si mo ha? Ha? Pinakaroon? Namuyboy na ka? Ikaw pa'y naka-akong nag-antos?
Usa may gihimo nimo sa ko, Alfred? Ang sipang ulata. Ang kagaan sa imong kamot. Huna-hunaa ba? Ako na ning kamot sa tuan duha pag makakaunta. Makakaon ka. Naningkamot. Sa karon na. Kikalo ako trabaho. Pero sa unang panahon, kasi may napakaon mo ha. Di ba ako? Ha? Namuiboy nakatrabaho ka, nakalabada lang ka? Ha? Mura na yung mamuiboy sa kuha? Pila naman ko katuig ng labada, Alfred. Ikaw, pila nakakatuig ng tambay. O gani. Hindi naman ka maminaw sa kuha ron. Ha? Sa di maminaw. Ikaw ang di makasabot sa kuha. Pagmatyon po kaulaw sa silingan, Alfred. Ano mang maulaw man ko? Ha? Wala mo ko gibuot nila. Ha? Ang ako alang, trabaho nimo sa isip ko sawa. Buhat ha? Ha? Maura na akong istorya nimo. Kasimpul sa akong istorya. Ha? Tama na, Alfred. Imani kaysal pa lang ka, Sara. Ha? Di pa ginawa na maabot ni mo ha? Ayupot nga ako kasuko ni mo, Sara. Mani na! Alfred, Asa ka to? balak sa unta na ko, Alfred, nga mubisita sa ko kay Papa. Kay Papa? O sa mong laki? Alfred, yung makasulti makakita na sa kuha. Tanaw na mong itsura mo. Murag magkikita kasi mong laki ba? Alfred, kabalo na ka. Kung sa takagihugma. Alfred! Suma! Taga ulit ni mo di ba nanak ko aning balay? Manglabada ko. Wala akong nagalakaw-lakaw, Alfred. Gusto lang sana ako bisitaon si Papa. Kaya dugay-dugay na po kung wala ka ulit, Alfred. Punta masabdan ko ni mo. Isip ko kaayo. Nga, magtambay ko diri ah. Ikaw, wag yapon kay diskarte. Magkalingaw na tag-away. Kalingaw na ko ning dapat, Alfred. So, mulayas ka diri. Mulayas ka itong balay? Ha? Alfred, nasakitan ko. Maulagi na. Murang isa na akong gusto ko nga muhawas ako diri ah. Gumikan kay kusog kay kamanapan. Tungod pa mo na! Ha? Tungod na ako. Ha? Alfred, huna-huna ha? Dili ka makakaon kung di ko maning kamot. Karoon lang man na, ha? Patabangan po kunin mo. Di ka magsalik sa ako ah. Pila naman kakatuig nga walay trabaho, tambay. Kalingaw na kag-inom. Taga-ulit ni mo dapatan ko ni mo. Mga ikagkwarta sa ko ah. Kung ako'y kahatag. Dalisod ay ka manapat. Alfred, gikapuin ako. Namuiboy gyud ka, ha? Namuiboy gyud ka, ha? Namuiboy gyud ka, ha? Ha? Namuiboy gyud ka, ha? Tungod nakatrabaho ka? Namuiboy na imong labada, ha? Ha? Ana ra? Ha? Ano na ba, ha? Sa una, ako pa na'y trabaho. Ha, di ba? Alfred. Ako yung nagpagkaon ni mo. Karon nagnana na ka? Muna yung kabalos ni mo sa kuwa? Ano yung kabalos ni mo sa kuwa? Ha? Alfred. Muna yung kabalos ni mo? Dili ka masagot! Sulod! Alfred, musugot kay sa dili. Bisitaon ako si Papa. Di ka mulakaw. Sulod! Ano yung nagkilap mo ka? Ha? Alfred. Gusto yun ka mo. Balaya sin balaya yun?
Mubisita naman ko ni Papa. Bagay nga lagi ka lagi nga. Dili lagi ka pwede mulakaw dire. Alfred, sakit kayo. Ay, magkakakulo. Ha? Dili mahimo nga mo istorya lang ka, Alfred. Dili! Di maglagot ko nimo. Ha? Usa may kalagutan mo sa kuha, usa kong ginahimo sa imo ha. Ano kailangan pa mo ko nimo dapatan? Tungod na sa iyong pagkabugo! Ha? O pagkagahis sa iyong ulo? Hmm? Ano ka? Hmm? Ha? Tumingin na dito ka ha? Kapilan na dito ko rin mo nagsigstorya. Ha? Saman? Alfred, tama na! Tama na! Sukol na dito ka? Hindi na ko kaya mo ginahimo sa kuha. Sukol na dito ka! Sukol na ka! Ha? Sobra na ka! Sobra na? Ano? Sobra na. Muna sobra na. Kulang pa na. Kulang pa na sila. Sagot ka. Tama na, Alfred, tama na! Kung inanay na day ko, imo ginahimo sa kuha permit, kalingawat ako ni mo kulata may pagmul. Hawa na lang dyan ko dali sa imo ha. Wawa. Fred! Tama na, Fred! Tama na! Tama na, Fred! Basta ka man to! Tama na! Sukol na juday ka! Sukol na juday ka, Sarah! Ha? Tama na, Alfred! Hindi na ako kaya! Gusto naman taong ka? Hindi na ako kaya, Fred! Hindi naman hindi mo kaya. Hmm? Ay! Bilis ka!